tinang nangyari tibiyag tayo. At namawang basit na kita sagsagubanit tayo niya, angkal. Ayos kayo lang ita. Okay ka lang. Nya dyan ka. Cheesegan. Cheesegan nga talaga. Ang abal nga cheesecake. Ah, tarong bay. Tarong cheesegan kin cheesecake. Tarong. Nasama pa dyan tarong man tayo. Damdaman ba sa gitarong tanay nakakitak tila kay dito ini ano. Naimbag nga rabi yung kal. Naimbag nga rabi mang kal. Nagimas kung kunanamot dato'y lakayan. Nagimas nga talaga tanay naglawat a short yaw. Dan nakitak sa nga naimas di jay. Nakakita mo rambutan. Kamaga peta kamaga nga eh. Apay ulag nakakamagan. Kahal niya na ganyaw. Laros kandeng. Na! Apa niya itong malis kayo? So nalakat ka tungtung kaw. Kardeng. Pay-pay sunganakan yung kardeng. Duray matay kayo. Siyempre ah. Nga na talaga na ka na. Ah. Antos. Antos mo gayam. Kardeng ka nga kardeng. Di ka abay mo mati kardeng. Dito ya, tanong ko makita na. Di kita nga pa naglulukpaw. Naging masa urat-uratan. Nagsinsida kayo titukmam. Wala. Amoy yung titukmam garag. Inag. Nyapay ata. Basta uungapal. Dagiti bibingatan. Magmangang kayaw. Nabiyag kayo ba eh? Natay samot taon. Hindi magsaon. Kapaw. Nyapay. Tahong, dagita. Manutawan niyaon. Ay, bigat pa. Tubing ka nga, lastog ka mo. Wala kayudang ka nakita ko, nabing tabay lang. Manutawan niyaon. Si Tintala. Si Tintalahang, dabalak yung sisintay unaw. Ha? Ngay, sungba, tagdangdangag na po. Dabalak mo ang 71. Wala. Siyempre tanong awanan ka, subli kami manag. Kantaan kayo garad niya. Pugtuam no inya datoy no yung sardang ko di kantak. Pugtuam no inya kasarno na. Ay, mo. Tanong na pugtuam datoy, ada premium kini Madam Vanessa Vergara. Kaya mau. Ay, kini ti Vanessa Vergara Funeral Homes adda ti kuam premium. Lungon. Mati nang inalauna. Bado lang, bado. Iwak-wak di likod na. Di sa umunto na tangkeng kam. Ayan, sige karod maestro. Ating kansyon na po para kadagiti amin nga mangmangan agsidsida iti tukmam. Damdaman di tarong tukmam. In English, tukmam. Ayan, magandang gabi pumuli sa inyo lahat. Kami pumuli ang MRS Band from Balungaw. Ayan. Agpalakpak man ako, dagiti nanganan. Dagiti ampay nga nangan. Urahin nyo apo ti meriendayo, alas 10. Agaw, maestro. Alas 12 ka to. Tumawad ako ti ganasat na. Ayun na, naglawat na short kong kang. Nabayag ako tilubungin, siya pa'y naramanan, tay kung nadaanan, pinilay di tatang, ay anak ko'y magadramanan, gayang tay nananang, tay tukmag, apinalta, ay nakitak tao. Pare katak, baka kita na joke. Hindi tayo nakita mga Okay. Okay nga. Ang moto na yan. Nakapantalo na lang karoon. Sir-siri pang pailag ba? Damo nakita kita niya. Nakakasta ka tatay na eh. Diyan mo na niya nakita kalong bayad wino ang tatag.
kay kayang uncle tanay malamisan datag tutot. Nariga nga singkilan tinyusip data nagpanatag. Ada asawa yaw? Ay, adaw. Adaw! Mga mano ti asawa yaw? Ay, nariga kay bagbaga. Nariga nga ibaga. Ada asawa nato yung lakay apaw? Ulaws. Talaw. Data nga lang ngayon nakatalo kayo pay. Nangina. Samantalang siya kawang boyfriend ka oh. Balo ak. Baka kaya nang oh, nay. May tuto data makaibantay ma'am. Ay, narapas ti man na tilakay, kumaot. Madayo ah. Baka damdaw makambal na nantiyo sulay. Nadelikado na bayagang nga nakamkambal dato yung angkal. Alungal daw ah. Charo. Go. Na ibagbag pay sojok mga jay. Ay nakitak tao. Nagtibalayaw Pinta managin Naray na kita yung matalot to yun eh Count Dabagal lang niya nagnagan niyaw di kong gunayo naman ang kagtugaw Kailat tanawan choice ko Ito yung latahan ang makatakder dati siguro ang makataray ah tiga lang last man standing dato yun di bali tadadumakan mo nga sopas tadatoy kasangwanan intaman agi ka no nung munag tayo nagtibalayo inya ti aramidan tangapan agi na nakanaw agi Uray umot Nasi kakadwa kayo na mataya lang na Kaya namot nila kaya Intaman agi Intaman agi Intaman agi Intaman agi Na may isom na si ka Well, naka-pismas ka Makutwa di pismas na nung karawa Intaman agi Yuli ni kayo Wow! Ayan yan nga or Ayan yan nga or Wow! Kasanaw! Ayan yan ano nga or Nabiyag kayo ba? Amo nga masagutan Ayan yan nga or Ayan yan nga or Nosli o nagyo Nagdakal tatol Silam datoy Nya datang nga to Nay! Siga kanumal Baka kanukwa Umapapal kayo kung kuna naman Ay, dagitoy tilalakay nga ko Makita kong dagitoy lang dagitoy ko medyo naba ng datoy Datoy medyo nakurapay datoy makan na Datoy malusog It's a bouncing baby boy Nagaganyaw Nagaganyaw Romeo siya man ni Juliet Nagpasamano ta nga talaga kasi na nagtagtan kayo mas kayo sa matibinal sa Moni Vergara kasi ati lakay nga na po nagpauy-uy kayo sa pay mal nagansag oray si kamal nagkaukawa garaw dalakan mal alam nga mapana dito nga na nagkaukaw alay garaw inya dadyo nga damakon nagdakkel taton tumbag ay nangabag the premium gini Vergara may sangalungaw ang mabalin nga no bigat Nyaras tayo malpas Lasunsay dapat 10:59 iso ti panagalam aja ngam dapat na tayo kayo 10:59 wow saya lang maala data malungon na tayo kayo ngam na napiyag kayo delikado iso pamilyam to na lang joke lang ang kala
Kun, awan pa yung mga binagbagak kastigyan na tayo nga dagos. Diyan mo laki niya yung joke lang, digiti mo. Kas titikait ko nga lakay na jamming jam. Agaw. Nagdakal tatol, nagdakal tatol, nagdakal tatol, ba't alaka sa'yo? Sakag silos-silos. Iturong na. Ay na! Naman nagagwapaw. Gatoy. Hakaray na tatay. Ate lala.